Okay, niya na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyo nga lagad sa mong tulumanon, Silbert Dondoyano Sr. alias Beridas. Okay, sige hapon, kining ubos ninyong higala no sa mong tulumanon. Mao gyapon makig-uban kininyo. Ang atong pizza karon, pizza 5 sa bulan sa Agosto, tuig 2018. Mayong adlaw sa Ginoo kanatong tanan. Okay, mga tinahod nga tigpaminaw ni ining laing hugna karon no, sa atong tulumanon kahayag sa pagtuong Katoliko. Ana atay pagatubagon ato ning na paminawan kagabi no sa tulumanon sa usa ka dili Katoliko kon mga separated brothers and sisters nato. Apan ato sang basahon kining pahayag ni San Pablo ni adto no, iyang sulat sa mga taga-Roma ni adto nga atong mabasa sa kapitulo 16 no, 16 bersikulo 16 hangtod na sa 17 no. Matod pa ni San Pablo, pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok. Nangumusta kaninyo ang tanang simbahan ni Kristo no sa hubad nga gatong una no, Iglesia ni Kristo. Hinon kining Iglesia ni Kristo ang gipasabot dire mao ni ang katawhan ni Kristo ni adto didto sa Roma ni adtong unang siglo no. Nga kung atong subayon sa kasaysayan, mao ni ang Katoliko rapod no. Kay ang kagikan sa atong iglesia, gikan man sa Jerusalem, naabot sa Roma, kay matud pa ni Kristo ngadto ni Pablo, maingon nga nagpamatuod ka kanako sa Jerusalem, pagpamatuod usab sa Roma. Bori pasabot, i-extend ang Iglesia ni Kristo nga tinuod gikan sa Jerusalem, ma-extend pod, maabot pod sa Roma. Mao na nga ang Iglesia ni Kristo dito sa Roma, giingnan niya pagpangumustahay kamo pinaagi sa inigsuon nga halok, nangumusta kaninyo ang tanang mga Iglesia ni Kristo o diri sa atong hubad karon simbahan ni Kristo no. Ang Katoliko ni no ngano kay kining iglesia ha mao man ni ang gitawag no ni Obispo Ignacio og Universal o Catholic no. Now nganong ato ning giuna karon no pagsaysay no sa aton tulumanon tungod kay ato sang unahon og gisgot katong sa miaging Domingo pod diin ni apil unta ta sa sangka sa katarungan nga program
Pero wala na ta maabti sa oras tungod kay sirado na. Nakabsan sa oras, first come, first serve man ang mga speaker no sa maong tulumanon. Mao nang wala na ta nakasaysay. O ato lang hisgutan kadtong gihisgutan pod sa kana bang miyembro sa Iglesia ni Cristo nga ato pong higala. Iyang gihisgutan kining atong description nga Catholic nga meaning universal o kaylap, mukaylap sa tibuok kalibutan. Iyang gihisgutan nga dili kuno basihan kumo ang usa ka tinuhuan ni kaylap o nilukop sa tibuok kalibutan sabto na nato nga husto o mao na ang tinuod nga iglesia, no? Now, atong klaruhon nga tinuod man na in a sense nga tungod kay ang yawa gusto pod mo kaylap sa tibuok kalibutan. Gani ang mga relihiyon ron in nature atong sabton buot man pud sila mo kaylap sa tibuok kalibutan. Okay, what's the use nga mosangyaw para mudaghan ang sakop aron inigdaghan dayon maabot pud sa ubang nasod sa laktod parehas og tinguha ang mga pundok ron nga mukaylap pud mo abot sa tibuok nga nasod. Di ba? So in nature kinaiya gyud sa simbahan nga mukaylap. Pero atong timan-an kay kadtong miyembro sa Iglesia ni Cristo murag iya bang gipalutaw ba nga ang Katoliko mikaylap iyang gi-connect sa pinadayag pod nga ang kung wa ko malimot sa 12 ba to 9 nga ang yawa kaylap pod kay naglimbong man sa tibuok kalibutan. Nya iya lang gi pahimug-at nga kana gitumbok niya nga Katoliko tungod kay ang Katoliko ni kaylap nilukop. Now, ang atong timan-an nga ang kalainan sa Katoliko nga pagkaylap, no? Ang mensahe ani ipakaylap ani ang maayong balita ni Kristo. Whereas ang gibuhat sa yawa nga pagpakaylap, ang iyang gipakaylap mao kanang kadaotan. Sama anang pagka kana bang buluyagon ba, no? Gipakaylap niya ang mga buhat nga sukwahe sa gitudlo ni Kristo o gitudlo sa Dios. Pananglit kanang napulo kasugo. Yan ang supakon, di ba? Pag-ingon nga kanang ayaw pagbatud og laing Dios kawas kanako, ang iyang tao patuhuon niya nga daghan ng Dios. Moto katong mga pagano niadto, no? Nga ilhon nilag mga Dios kanang mga biduhat sa kamot. Gani sa Roma niadto, sa pagano nga Roma niadto kanang emperador isipo na nilang Dios. Di ba? Then ayaw pangawat. Magpakaylap pod siya pangunahon na pagbati sa mga tao nga mangawat. Di ba? Kanang panapaw. Anything na dias na pulo kasugo balihon na sa yawa o mangita siya paagi nga ang masunod sa tao kanang bali sa unsay gisugo sa Dios. Mao na ang gipakaylap sa yawa. Pero ang Katoliko kung atong tanawon jud dili ang kadaotan maoy gipakaylap. Ngano man gatudlo man ang Katoliko og katekismo. Ang katekismo atong basahon di ba naa diha ang napulo kasugo gi-expound. Of course sa Catholic na nga pagpasabot, di ba? So mao nay kalainan. Dili nato maparihas ang Katoliko nga pagkaylap og ang pagkaylap pod sa yawa. Kay ang gipakaylap sa yawa kadaotan. Whereas ang gipakaylap sa Katoliko kasantos, kabalaan. Di ba? Pero tingali mo ingon sila nga ngano man laging daghang Katoliko buluyagon. Di ba? Now, that's another story po. That's another kanabang point. Ngano man kay giingon man pud sa Biblia nga bisan ang simbahan ni Kristo nagpakaylap sa maayong balita, ang mga sakop gitawag sa pagkabalaan pero dili man gud pud tanan manalinghog o matinud-anon
sa mensahe nga ni ani ining simbahana. Now, try to reflect, pamalandong, basahan ninyo pagbalik kung nakabasa na mo kanang Mateo 13 tudling 24 hangtod sa 30 nga ang gingharian sa Dios diri sa yuta panag-ingyog kana bang nay nagtanong nga tao ba nga nagsabod og liso sa trigo nga kung butsabton ang gipunting si Jesus Christ nga nagtukod sa iglesia, maayong binhi ang gitanom. Kay si Kristo gud may founder sa iglesia, ako na lang idiretso ang emphasis ha. So kay si Kristo ang founder, ang mga sakop niini mga tarong gyud, di ba? Mga maayo. Pero mao lagi samtang kumpiyansa ba o nangatulog ang mga sakop niining kuana ginghariana, na ay tao pod nga nagsabot og liso sa sagbot, mao ning kadaotan. Moto ang mga tao dito nag-ingon ba nga nyor ngano man na may mga sagbot nga mayo man tong imong gipugas, may man tong trigo man to. Ano na man ni mga sagbot? Mo to gi-explain no sa tot na sa gipasabot na sa maong mensahe no sa Mateo 13:24 hangtod 30. Ingon siya nga samtang nangatulog mo usa ka kaaway ang naghimo niini nagsabot og liso sa sagbot. Kini ang yawa kana mga tentasyon si yawa mao naman nagipasabot. So kay ang yawa nagsabot og liso sa kadaotan nga mao kanang gisimbolohan og sagbot, mao nang naapoy nanghihimong sagbot dunay mga daotan. Mao nang niingon gani sila nga nyor atong pangibto ni kay wa man nilabot. Niingon gali ang Ginoo nga ayaw lang kay basig maapil og kaibotong mga maayo meaning mga trigo. So unya na ang gipasabot unya na sa Allah sa paghukom kay ako ra nang lainon. But pasabot lainon ang mga maayo na mao mga trigo lahion ang sagbot. Katong nanalinghog sa kadaotan. So gantihan og punishment ang kining mga nagpakadaotan nga nanalinghog sa yawa, limbong sa yawa o gantihan pod sa maayo ang mga trigo, meaning kadtong nagmatinud-anon no sa ebanghelyo ni Kristo. So mo nang naidautan mo bitaw nga sa Jeremias 5:26 nag-ingon ang Dios diha nga sa akong katawhan daghang daotan. So dili di ay prueba nga kung ang katawhan dunay daghang mga daotan dili na tinuod. Kay mismo ang Dios gaingon sa Jeremias 5:26 nga sa iyang katawhan daghang daotan. Nganong daghan mang daotan dili tungod sa founder kay ang founder balaan man. Na ay nadaghang daotan kay daghang mang nanalinghog sa yawa. Meaning na tinuod man ang sa pinadayag dusing nga nakalimbong ang yawa sa tibuok pod kalibutan. Mo na nga makaingon ta nga ang simbahan gingharian ni Kristo diri sa yuta dili ta kaingon nga kanang maayo nimo tan-awon kay nakasulod man ang yawa, nakalimbong man ang yawa. Mo na nga kining Katoliko makaingon gani ko mo gyud ning tinuod kay mo man ni ang gihulagway sa Biblia. Dili nato pasanginlan ang relihiyong Katoliko kung dunay mga badlungon mga sakop. Kay ang responsable nga nahimo na silang badlungon dili man si Kristo, dili man ang founder. Dili man ang mga pagtulunan. Kay ang iyang mga pagtulunan makapabalaan prueba na daghang nga santo sa Katoliko, di ba? Gipang-canonize pagali, gi-declared pagani, universally sila, no? Sa mga canonization. So mao na ako naman ning na-explain karo gayo. Then kung atong tiwason ning 17 no? Sa 16 man to, no? No, akong giklaro ha kadtong 16 nga Iglesia ni Cristo mao ni ang history sa Katoliko dito sa Roma, no? Kay kung moingon mo nga mao man na ang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo dili kay ang sinugdanan ang Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo 1914 man unya diri sa Pilipinas. Samtang kining Iglesia ni Cristo gisgutan diri sa Roma 16 kadto ning Iglesia ni Cristo dito sa unang siglo sa Roma. Na wala pa Iglesia ni Cristo ni Felix Manalo aning higayuna, di ba? So, bali, nangangkon lang na sila tungod sa ngalan. Dili man na mao nga kay ang ngalan gikopya, tinuod na pananglit ako. Ako ngalan Silbert Jugo Silbert. Pananglit mangupya ko.
Akong gamiton tong ngalan nga dili ako, Richard Gomez. Mao na akong dalon. Dili na pwede kay dili man ko si Richard Gomez. Ang matuod nga Iglesia ni Cristo kadtong gikan sa Jerusalem naabot sa Roma ug mituyok sa tibuok kalibutan. Mao to, Iglesia ni Cristo nya kung subayon nato sa history. Maura man po ning Katoliko, kanang Iglesia ni Cristo Roma 16:16, gani sa Pasugo Magazine, mabasa na to na sa mga Iglesia ni Cristo nga niangkon sila. Nga, ang Catholic Church ko no, mao ni ang Iglesia ni Cristo sa sinugdanan. Pero nawala lang ko no ang iyang pagka-Iglesia ni Cristo kay nahimong Katolisismo. Now, tinuod nga nahimong Katolisismo kay ni Kyle Upman. Pero katong niingon sila kay nawala na ang pagkatinuod, dili na mabasa sa Biblia. Gani, in fact, supak na sa Biblia kay ang Iglesia ni Cristo, kay si Cristo ang founder, then Holy Spirit ang nagiya, dili na mahitabong mawala sa tinuod. Of course, na ay musimang kay tagna po sa Biblia, pero dili ang kinatibukan. Kay matod pa diya sa basahon sa San Lucas 1:33, ang gingharian ni Cristo magpadayon. Sa to pa, sukad masugti ni Kristo, magpadayon ni, mahimo gani ning labing dako. Basahan ninyo ang Marcos 4. Marcos 4, siguro ako ni siyang basahon kay ilhanan man ni sa matuod nga gingharian, no? Gani mo ni akong ihagit pod sa mga ubang mga pundok ron. Kung kining description diri sa gingharian ni Kristo natuman ba ni nila? Kay para nako sa Katoliko man ni natuman, no? Kining ang gingharian ni Kristo mahimong labing dako. Mahimong labing dako. Anya ako ning basahon ning San Marcos kapitulo 4 tudling 30. Kining dili kay ni basahon sa ubang mga pundok kay dili man guni mo haom no sa ilang description sa ilang pundok. Marcos 4:30 giingon diri. Unya nangutana si Jesus, sa unsa mang butanga ikatandi nato ang paghari sa Dios ug unsa mang sambingaya ang gamito nato pagsaysay niini, sama kini sa liso sa mustasa nga mao'y labing gamay nga liso dinhi sa kalibutan, kung itanom kini og makatubo na, mahimo kining labing dako sa tanang tanom. Di ko natiwason na kay langan ko basta mo na ang tot. Ang gingharian ni Kristo kuno gamay sa pagsukod. Mo bitaw tong sa Lucas ba to 12:32 nga niingon si Kristo ayaw kahadlok gamayng panon. Gani gamit na hinumdum ko sa doon na to yung membro sa Saksi ni Jehovah niingon nga dili na Katoliko kay dako kay nang simbahana. Unya ang kang Kristo diha sa Lucas 12:32 niingon siya ayaw kahadlok gamayng panon. Ang tinuod kuno daing katawhan ni Kristo gamayng panon. Na kami na kay mas gamay mi. Niingon ko nga kanus man na gilitok. Niadto pa na gilitok nga gamay pa ang iglesia. Gamay pa ang sakop. Mo nang giingnan ni Kristo kay nangadlok man sila kay labi tong wala pa to nakabig tong ubang mga Hudiyo, gamay ra sila, minority sila, nangadlok sila kay gilutos man sila. Mo nang giingnan sila ayaw mo kahadlok gamayng panon. Pero dili na magpermanenteng gamay kay mahimo nang labing dako. Imagine mag 2,000 ka tuig na, no? Mo ni ang aning giingon diri sa San Marcos gihulagway nga ang gingharian ni Kristo mahimong labing dako. Nya kanus ang manisug din ni Kristo unang siglo. So imagine mag 2,000 na ka tuig, so higanti na ning bunduka. Nya unsa mang tinuhaan na ron nga nahimong higanti? Tinuha ang Katoliko. Di ba? So kay mao man gyud po ni ang gisugdan ni Kristo. Nagpadayon hangtod karon. So usa ni sa description sa matud nga iglesia. So mo ni atong challenge no. Dili nila ni tukioning sitasa kay dili man ni mohaom gud nila. Di ba? So mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon bantayan nato kining ang boot yun akong i-emphasize ron kining sa tudling 17 no. Roma 16:17. Hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tao nga mobahin-bahin og mosamok kaninyo pinaagi sa pagsupak sa pagtulun-an nga inyong nadawat. Sa man ni pagtulun ang Kristohanon nga nadawat kuno didto sa Roma.
na kung ato ning subayon sa history mao man ni ang Katolisismo kay atong kining kagikan sa Katolisismo gikan Jerusalem abot sa Roma ni abot bagali sa Espanya kay naabot man pud si Pablo sa Espanya, di ba? Ya mga taga-Espanya na dayon nakapadala og mensahero diri sa Pilipinas kung wa ko malimot niadtong 1521, di ba? Basahan ninyo ang Roma 15 na diha ang prueba nga naabot pod ang Kristyanismo sa Espanya. Roma Kapitulo 15. So, history, sa logic, makaingon yun ta nga Katoliko mo'y tinuod. Kaya ang iyang history, gikan Jerusalem, abot sa Roma, Espanya, ni tuyok sa tibuok kalibutan, dili nagsugod sa Amerika. Pagkadaghang pundok ron nagsugod sa Amerika, Seventh-day Adventist. Dito mo nasugdi ni Ellen White. Saksi ni Yuba. Pagkadaghan ito, kanang Church of Christ nga imported. Dito katong kang Alexander Campbell daghang nagsugod og Amerika, ang uban po diri sa Pilipinas nagsugod. Unsa ang gud pagkatinuod ana mahimong ang ngalan insakto kay gikopya sulod sa Biblia, pero dili man na garantiya kung kopyaon ang ngalan mo na nang tinuod, di ba? Dayon sa ako nang giingon unya, Iglesia ni Kristo man kana, Iglesia sa Dios man kana, nya nung giilisan man ang ngalan, dili man na pag-iglesia ngalan. Kaya ang iglesia ko nga gitukod ni Kristo daghag description, mao nang lain-lain ang paghulagway. Mahimong tawgon og piniling katawhan, o piniling nasod, pero kadto laging nagsugod sa Jerusalem dili sa Pilipinas, di ba? Mahimong tawgon og iglesia sa mga balaan, unang Korinto 14:33, nganong pwede po tawag og Catholic kay gitawag man siya Catholic. Plus ba ni Simon gitawag siya Pedro, di Pedro po siya. Simon og Pedro pod kay gitawag mo siya Pedro. Ang Iglesia ni Kristo kay gitawag mag-universal o Catholic, di Catholic pod siya. Di ba? Simple ra man na, no? Dayon kining punto lang diri ba nga giingon no, ni Pablo ba nga, hangyoon ko kamo mga igsuon nga magbantay og maglikay kamo niadto mga tawo nga mubahin-bahin og mosamok kaninyo pinagi sa pagsupak sa pagtulun-an nga inyong nadawat. Kay ang nagbuhat ni ining mga butanga wala gyud sa tinuuray mag-alagad kang Kristo nga atong Ginoo, kundili sa ila lamang kaugalingong kahakog. Nganong kahakog? Kay anong kahakog ni mga igsuon? Kay kung maghimo kag imong kaugalingong pundok, kanang magbahin-bahin ka, unsa may imong motibo ana? Imo lang kompetensyaan ang dugay na nga nasugdan ni Kristo nga pundok nga mao ning Katoliko. Di ba? Kanang panagbahin-bahin, that is a crime kung subayon natong pagtulunan ni Kristo. Kay si Kristo ang iyang pagtulunan yun, unity, panagiusa, amahan, mausa, unta sila. Sa iglesia, ang iyang gitukod. Nya kung maghimo kag laing pundok nimo, mubiya ka na Antikristo pagaling tawag ana ni San Juan sa 1 Juan 2:18-19. Basahan ninyo, 1 Juan 2:18-19. Kadtong mubiya sa original nga pundok tawag og mga Antikristo. Sakit-sakit. Pero dili mo musugot ana, pero mao nang nahitabo. Sa sumpay pagyud giingon diri Roma 16:17, gilimbungan nila ang mga ubos og salabutan, pinaagi sa matahom nilang mga pulong og pag-ulog-ulog. Ang uban ulog-ulogan patag, kami na kay manggihatagon mi. Manghatag day tinuod na, mao na day na gitukod ni Kristo. Subayon na to sa history kung kanang inyong pundok mo bagay na tukod ni Kristo. Dili kay gikopya lang ninyo ng pagtulunan sa pagpanghatag, tinuod na dayon mo. Na what if kaming mga Katoliko nga originally si Kristo gid may gatukod unya daghang magpabadlong namo, daghang kawatan, daghang badlongon. Ingnon namin ninyo nga dili mi tinuod kay daghang mga badlongon. Dili na kay prasa na na ako pananglit na ako'y anak nga buluyagon. Unya pananglit ako dili ko buluyagon, din akong anak buluyagon. Makaingon ba ka nga dili to akong anak kay buluyagon niya ako dili? Dili ako gihapon tong anak kay ako man gitong anak galing nahimo lang buluyagon. Ingon ana po kung kaming mga Katoliko daghang mga badlungon na mo, daghang kawatan na mo, kay naa mo po'y nanalingog siyawa. Katauhan ni Kristo, tukod ni Kristo kay si Kristo may gatukod ana, nabulingan lang ang siyawa. Okay, wala problema niya. Tabangan lang nato ang Katoliko unta nga malimpyo ni sulod. Kay natintal siyawa. Nawa naman ko igong panahon, no? Napaunta ko'y isgutan katong nadunggan ako gabi na sorry di na nako may isgutan. Kaya wala ko igong panahon, no?
So, badayon na lang po ta sunod po. Okay, mga tinawad nga tigpaminaw ang litwa naman tayo igong panahon kay hangtod sa sunod Domingo pohon, no? Kini inyong higala sa kahayag sa pagtuong Katoliko. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. DXVR Tatak RMN. Pagilabhan sa Pride Bar Blue, ang puting sinina mahimong Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito. sa Pride Bar Blue, pwedeng dili na ko magtina, anyel o bleach. Kay ang Pride Bar Blue, dunay power whitener nga sa kumsum sa matag hibla, mao nga sinina, kisla puti ug humok pa sa kamot. Mas puti ito, mas puti ito, mas puti ito.